Praise the Lord, maayong gabi sa mga nasa Diyos. Amen. Na nasabta alang sa pagpamati sa pulong sa atong buhing nga Diyos. O karong gabi yun ng mga igsoon, atong tunan ang pulong sa Ginoo kung unsa siya kamaayo sa itong mga kinabuhi o before ana, ato atas sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all in Jesus' name. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Mga ikson, kisa na ba andam nga mamati sa pulong sa itong buhay niya Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O karong gabi yun na mga ikson, ang ato ang foundation text, atong pagkakuhaon diha sa Santiago chapter 3 verse 13 to 18. Ang pulong sa Diyos nag-ingon, ginaulohan din niya og ang kaalam nga gikan sa langit. In verse 13, ingon siya, aduna ba kaninyo'y maalam og masinabuton? Ipakita niya kini pinaagi sa iyang maayo nga pagkinabuhi nga may pagpaubos. Ang tao dili maalam kung dili siya mapainubsanon. Apan kun may kasina kamo og hinakog nga tinguha, ayaw kamo pagpasigarbo nga maalam kamo. Kay gipanghimakak lang ninyo ang kamatuoran. Kana nga matang sa kaalam wala magikan sa Dios kundili kalibutanon lang. Iya kana ni Satanas ug dili iya sa Espiritu Santo. Kay kun asa gani ang kasina ug pagkahakog atoa usab ang kaguliyang ug ang tanang matang sa kadaotan. Apan kun may kaalam kita nga gikan sa Dios, una sa tanan putli ang atong kinabuhi. Ug unya maabi-abihon kita, maaghop, maminaw sa katarungan, maluloyon kaayo, maayo ang atong binuhatan, wala kita'y pinalabi o dili tigpakaaron ingnon. Ang tao nga nagapugas o kalinaw, muani o pagkamatarong o maayo nga relasyon sa usaw o gusa. Mag-ampota man ang mga langit nun, mapasalamaton kami, nining matahong mga kagabiyon. Salamat sa kahigayunan niya, mangihatag na usab ka namo, nga kami, God, makapamati sa imong pulong. Og salamat, God, karong gabi una, among pangayoon, ang imong tabang, imong kaming giyahan, imong kaming tudluan, sa tanan nga mga pamaagi, aron Lord, masabtan sa imong mga katawhan, ang imong pulong, nga gusto ipaabot sa imong mga katawhan, Lord. We honor you, we exalt your name. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Okay, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Karong gabi una, mga igsoon, ang pulong sa Dios nagadasig na usab sa tua, nagapahinumdom na usab sa tua sa kinabuhi nga mahimong manggialamon diha sa tubangan sa Dios ug sa tubangan sa tao. Ug ang atong tema karon moni siya. Ang kaalam nga mutabang ka nato sa inadlaw adlaw nga panginabuhi. Kung imong basahon ang ato ang foundation text, klaro kaya nga ginahagit sa ni apostol ang kinabuhi sa mga Kristohanon. Kung naabagyutan, nagpailalom magyuta sa kaalam nga gikan sa Dios o kaalam nga anaan nining kalibutan na. Ngayon siya, aduna ba kaninyo'y maalam o masinabuton? Kinsa man diha ang maalam? Kinsa man diha ang masinabuton? Mangyog, amen. Amen? Praise the Lord. Ngayon siya, ipakita niya kini pinaagi sa iyang maayo nga pagkinabuhi nga may pagpaubos. Ang tao nga maalamon, adunay maayo nga kinabuhi, adunay mapaubsanon nga kinabuhi. Ang tao dili maalam kung dili siya mapainubsanon. Ang pulong sa Ginoo, sakit man siya pero tinuod sa on. Amen? Ingon siya, kung adunay tao nga maalam, apan dili kabalo mapaubos sa iyang kaugalingon, dili na siya maalamon kung imong tunan ang pulong sa Ginoo. Apan kun may kasina kamo og hinakog nga tinguha, ayaw kamo pagpasigarbo nga maalamon kamo, maalam kamo. Ngayon ang pulong sa Ginoo, kung naa sa
kinabuhi sa tao ang pagkahakog o adunay pagkasina o adunay tinguha sa mga butang nga para lang sa iyang kaugalingon, ingon siya, dili taangay nga magpasigarbo. Dili taangay magpasigarbo nga kita maalam. Tungod kay igsoon sa atubangan sa Ginoo, dili wala siya nalipay ni ana. Kay gipanghimakak lang ninyo ang kamatuoran. Kana nga matang sa kaalam, wala magikan sa Dios. Praise the Lord. Kung dili kalibutanon lang, iya kana ni Satanas o dili iya sa Espiritu Santo. Kay kung asa gani ang kasina o pagkahakog, atua usab ang kaguliyang o ang tanang matang sa kadaotan. Apan kung may kaalam kita nga gikan sa Dios, una sa tanan, putli ang atong kinabuhi. Og unya maabi-abihon ang kaalam nga gikan sa Dios igsoon mo ni siya. Putli ang kinabuhi, maabi-abihon ni bisan kinsa nga mga tao nga mo bisita, mo duol, maabi-abihon sa mga tao bisan dili nila kaila. Maluloy-on kaayo. Dili kabulo mo pasagad sa mga isig ka tao nga nagutman. Maayo ang atong binuhatan. Ingon siya, ang adunay kaalam nga gikan sa Dios, maayo og binuhatan. Wala kita'y pinalabi og dili tigpakaaron ingnon. Muna ang kaalam nga gikan sa Dios. Praise God. Igsoon, grabe ka maayo ang kaalam nga gikan sa Dios. Og ang kaalam nga gikan sa kalibutan, muna ang naghatag lang og dili maayo nga panig-ingnan sa isa ka tao. Praise God. O karong gabi na mga igsoon, ato mangining tun-an ang kaalam nga atong gikinahanglan nga mutabang sa tuwa sa atong adlaw-adlaw nga pinginamuhi. Unsaon nato pagpuyo nga maalamon? Praise God. Unsaon nato pagkinabuhi nga mahimo kang maalamon sa mata sa Dios o mahimo kang maalamon sa mata sa tao? Sama sa itong ginatunan, ang maalam nga gikan sa Dios, kabalo mo abi-abi. O ang kaalam nga gikan sa kalibutan, maayo lang sa istorya, apan wala sa ilahang binuhatan. Una ison, aron ta magmanggialamon, kilahanglan aduna kitay pagtahod sa Ginoo. Ang pagtahod sa Ginoo ison, mauy usa ka source usa ka pamaagi nga magkaroon kag kaalam nga gikan sa Dios. Kay ang panultihon chapter 1 verse 1 to 7 ang pulong sa Dios nagaingon. Ginauluhan kani dinhi og ang kapuslanan sa mga panultihon. In verse 1 mingon siya, mao kini ang mga panultihon ni Solomon, nga anak ni David og hari sa Israel. Pinaagi ni ining mga panultihon makatunan mo ang kaalam ug maayong pamatasan ug ang pagsabot sa mga pulong nga nagahatag ug kahalam. Mutulid kini sa imong pamatasan aron mahimo kang maalamon nga nagasubay sa insakto, matarong ug makiangayon. Maghatag kini ug kaalam sa mga walay nahibaluan ug maayong pagdesisyon ngadto sa mga kabatan-onan. Pinaagi sa pagpamati niini, madugangan pagayud ang kaalam sa mga maalamon ug magiyahan ang mga may kahibalo. Aron masabtan ang kahulugan sa mga panultihon, mga sambingay ug mga tigmo sa mga maalabon. In verse 7, nagayon siya, ang tao nga gustong magmaalamon, angay magtahod sa Ginoo. Ang taong buang-buang, gipakawalay bilih ang kaalam ug dili gustong matul-id ang iyang pamatasan. Praise God. Kung imong tan-aon ang pulong sa Ginoo diri igsoon, adunay mga pulong diri nga ato makuhaan og base sa kinabuhi nga mahimo tang magmanggi alamon sa matag adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na igsoon. Ingon siya, sa diha nga adunay tao nga manggi alamon nga mo-share sa imuha paminawa, ayaw himo ang walay bilih. Tungod kay kana nga mga pagtudlo sa kinabuhi igsoon, maghatag na sa tuaw kaalam, mutul-id na sa atong mga pamatasan ug
maunay magtabang sa ato ang mahimo kang manggialamon sa matag adlaw sa imong kinabuhi igsoon. Maghatag kini og kaalam sa mga walay nahibaluan ug maayong pagdesisyon ngadto sa mga kabataon na. Ingon siya igsoon sa diha nga mutahod ka sa Ginoo, sa diha nga muila ka sa Ginoo igsoon, diha ka makabaton og tinuod nga kaalam nga gikan sa Dios. Kaya ang pagtahod sa Dios igsoon mao kana ang pinaka the best nga pamaagi aron ka magmanggialamon. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. O, ganyan siya, ikaduha. Noto, kailangan nato mutahod sa Ginoo aron ka mangialamon. Ikaduha, atong sundugon si Kristo o dili nato usikan ang atong mga adlaw. Matod pa sa pulong sa Ginoo sa Episo chapter 5, verse 1 and 2, muambak ta sa 8, then 15 to 16, ang pulong sa Dios nagiingon. Ginauluhan kini dinhi og magkinabuhi kita isip anaa sa kahayag. Aron ka magmanggialamon igsoon, atong sundugon ang unsa ang kinabuhi ni Kristo samtang naapa siya din sa kalibutan. Tungod sa kamubo sa atong panahon, muambak-ambak lang ta, mulat-anglat-ang lang ta o mga versikulo nga atong pagkakuhaon. In verse 1, ingon siya, tungod kay kamo mga hinigugma nga anak sa Dios. Praise God. Kinsa mga hinigugma nga anak sa Dios, diha mangyog amen. Amen. Hallelujah. Ingon siya, sunduga ninyo siya. Kinsa man na siya? Mao na siya si Kristo. Kay siya ang maayo nga atong idulo diri sa kalibutan, nga atong sundugon, nga atong subayon kung unsa ang iyang kinabuhi, may atong maayong panig-ingnan ingon nga Kristohanon diri sa kalibutan. Ngayon siya, in verse 2, kinahanglan makita kanunay sa inyong kinabuhi nga gihigugma nga ninyo ang uban sama sa paghigugma ni Kristo kanato. Ipakita nato sa uban ang atong paghigugma ngadto kanila. Kung ingon kag ipakita igsoon, kung naa sila'y pagkinahanglan, dili ka kaya mo pasagad sa ilaha. Dili ka kaya mo bubuya sa ilaha. Kung ipakita nimo ang imuhang gugma, sama si ingon sa pulong sa Ginoo, katong duha ka sugo, higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing kusog o kalag ikaduha, so higugma ang imong sikatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung yung kaghigugma ang imong sikatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon, dili ka kabalo kung giunsa nimo pag-atiman ang imong kaugalingon, ingon ana usab ang gusto sa Ginoo nga pag-atiman nato sa atong isikatao. Dili ka kabalo mo pasagad kanila tungod kay imo silang higugma. Sa imong paghigugma sa imong kaugalingon, igsoon, dili ka gusto nga masakit imong kaugalingon, dili ka gusto nga magutman imong sarili, dili ka gusto nga maunsa ang mahitabo, kung dili imong atimanon, igsoon. Ingon usab ni ana ang kagustuhan sa Ginoo sa atong mga kinabuhi ngadto sa uban. Ingon siya, ato siyang sundugo, na ako itong ipakita ang atong gugma ngadto sa atong mga kaisig, ang mga isig ka Kristohanon, even sa mga tao nga wala padiha sa kamot sa Ginoo. Kay igsoon, sama sa atong gitun-an ni atong last Sunday, nga ang pagpakita sa atong gugma mao'y isa ka pamaagi sa pagkabot sa mga kinabuhi sa tanang mga pinili sa Dios. Kay sa pagkakaroon igsoon, daghan pang mga pinili sa Dios nga wala pa niabot sa pamilya sa Dios. Og mo nang hangtod karon wala pa ning balik atong Dios tungod kay wala pa man ning abot ang insakto nga number o ihap sa mga Kristohanon or sa mga pinili nga moduol sa tiilan sa Dios. Praise God. Kay gihatag pagani niya ang iyang kinabuhi alang kanato isip mahumot nga halad ngadto sa Dios. Ug matud pa niya atong sundugon siya at kung unsa ang iyang gibuhat sa atoa ato ipakita sa uban ang atong paghigugma pinaagi sa atong mga binuhatan. So, dili lang kay sa mga pulong mo yung ka I love you pero bahala na ka sa imong kinabuhi. Pagpaningkamot, dili dili niya na igsoon. Sa diha nga mo yung kag, I love you, gihigugma ko ikaw, dili ni mo siya pasagdaan nga magutman. Dili ni mo siya pasagdaan nga makulangan, igsoon. Ingon ana ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. In verse 8, muambak ta sa versikulo 8, kaniya to ang inyong hunahuna, anaapas sa kangit-ngit. Apan karon tungod kay anaanak mo sa Ginoo, anaanak mo sa kahayag. Engan siya, sa katung wala pa kita sa tiil, kamot sa Ginoo, wala pa kita sa gingharian sa Dios. Ang atong mga panghunahuna, pulos lang, saman, pulos lang, dili maayo.
Tungod kay wala may Dios nga nagtudlo sa tao, wala may Holy Spirit nga nagagiya sa tao. O karon sa diha nga naa na kita diha kang Kristo, ang atong panghunahuna igsoon maayo na tungod kay adunay Dios nga nagagiya kanato, nagatudlo kanato. Niyan siya, busa ipakita ninyo sa inyong pagkinabuhi nga kamo anaa sa kahayag. Mahimong iyon kag ipakita na nato ang kinabuhi nga naa sa kahayag. It means dili ka sama sa kung ginaingon na matinabangon ka sa uban. Busa pagmatkon kamo sa inyong pagkinabuhi. Praise the Lord. Last Sunday, ingon ang pulong sa Dios, pagmatngon kamo sa bisay unsa inyong kaonon o imnon, basin mo ay makaalaot sa mga tao nga gamay pa upagtuo sa mga tao nga wala pa ninduol sa tiilan sa Dios, basin mo ay may hinungdan igsoon nga dili pa sila mo duol sa Ginoo. Yan siya, pagmatngon kamo ang pulong sa Ginoo karon, pagmatngon kamo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga wala makasabot. Praise the Lord. Kinsa man ginaistorya ni Nixon ang church, ang mga katauhan sa Dios. Yan siya, pag ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga wala makasabot, kundili pagkinabuhi kamo isip mga tao nga nakasabot sa kabubuton sa Dios. Ingon siya, verse 16, ayaw ninyo usiki ang inyong panahon, kundili gamitan ninyo kini sa pagbuhat og maayo tungod kay daotan kining mga adlawa. Ingon nga sa pagpuyo nga mga mahimong manggialamon igsoon, ang atong panahon dili na tuusikan, atong bantayan, atong kinabuhi. Magmatngunta sa atong pagkinabuhi din ang kalibutan na atong ipakita ang atong gugma nga sa tao, dili lang sa pulong kundili ubanan usab sa atong mga binuhat. Ang buhat igsoon, bunga na sa imong pagtuo, bunga na sa imong pagsalig sa Ginoo, bunga na sa imong dako nga pagtuo sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ayan siya, atong bantayan ang atong mga adlaw. Kaya nga naman, sama sa ginaingon na sa pulong sa Ginoo, ang kalibutan karon ay igsoon, ang mga panahon, ang uras, ang mga adlaw, igsoon, daotan na kayo. Anong ingon magdaotan? Tungod sa mga panghitabo sa kalibutan, mga kagubot, mga sakit na mayabot sa kalibutan, o si Satanas na sigilag panglingla sa mga tao. Ayan siya, even ang mga pamilya karon ay igsoon, tungod sa panghitabo nga kagutom miabot sa kalibutan, ang pamilya nagkagubot, nang giaway, ang mga silingan dili na maayog kanang dili na maayog relasyon tungod sa kahadlok nila nga matakdan sa sakit. Mo na igsoon ang pulong sa Ginoo, apan igsoon ingon siya, bantayan nato ang atong kinabuhi, dili nato usikan ang panahon nga naa sa ato karon. Unsaon man nato sa dili pag-usik, kung kaya nimo mutabang sa uban, mutabang ta. Kung kaya nimo mo share sa pulong sa Ginoo, mo share ta sa pulong sa Ginoo. Kay mao ni ang panahon igsoon nga kita magmadinot doton, kita magbantay sa atong pagkinabuhi, kay kita ang ingon nga naa sa grasya sa Ginoo, kita ang maayong sumbanan alang sa mga tao nga nagpalibot kanato. Amen. Praise God. Ikatulo. Praise God. Ja magpasakop ta sa gahom sa Dios. Mahimo kang manggialamon igsoon sa diha nga ang imong kinabuhi, imong ipailalom, imong isalig diha sa gahom sa Dios. Kay ang unang Pedro chapter 5 verse 5 to 6, nya mo ambak na buta sa 8, hangtod mo ambak na buta sa 10 to 11. And sa diha in verse 5, siya kamu usab nga mga batan-on, pagpasakop kamo sa mga tigulang o kamong tanang mga tumutuo, magpaubos kamo ug mag-alagad sa usa ug usa. Kay nagaingon ang kasulatan, sumpuon sa Dios ang garbuso, apan kaluyan niya ang mapausanon. Busa pagpasakop kamo sa gahom sa Dios, kay muabot ang adlaw nga pasidunggan niya kamo. Praise God. Hallelujah. Ingon siya diha. Ato lang ta sa verse 6 taman. Ayan siya, especially sa itong mga kabataan-onan, ayan siya, magpasakop ta sa itong mga tigula, sa mga tigulang. Kaya nga naman, tungod sa mga experience sa mga katigulangan, igsoon, daghan na sila mga kasinatian nga wala pa masinatian sa mga bataan-on. Muna, ayan siya, magpasakop ta sa itong mga katigulangan, o tanang mga tumutuo, magpaubos, o mag-alagad sa usag-usa. O mag-alagad sa usag-usa, magtinabangay, dili magpinasagday, especially sa mga Kristohanon karon igsoon, kailangan dili siya ingon nga kailangan imo i-exercise sa imong kinabuhi ang pagtabang sa uban igsoon, tungod kay nga naman kanang mga tawhana sama sa
gipulong sa Ginoo atong last Sunday kana sila gipakamatyan sa Ginoo, especially sa mga kaubanan sa simbahan igsoon. Amen, gipakamatyan sila sa Ginoo, dili gusto sa Ginoo nga ikaw mahinungdan nga muhawa sila sa usa ka grupo. Praise God. Siya, busa magpasakop kamo sa gahom sa Dios kay moabot ang adlaw nga pasidunggan niya kamo. Sa diha nga ang atong kinabuhi ipasakop nato sa gahom sa Dios, adunay mga gante, adunay mga pagpasidungog nga imong madawat sa diha nga magpasakop ka diha sa Ginoo igsoon. Amen. Ikaw pat, praise God. Atong ipakita ang atong gugma ngadto sa Dios ug sa tao. Ansa ang pagpuyo nga mahimong manggialamon, atong ipakita ang atong gugma ngadto sa Dios. Ngayon kag atong ipakita sama sa kong giingon kaninyo kaganina, dili lang kay sa pulong kundi dili sa buhat. Sama kang King Solomon. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni King Solomon, atong basahon diha sa unang mga hari chapter 3 verse 1, 2 and 3. Ingon siya, niadtong panahona wala pay templo alang sa karungganan sa tao. In verse 2 ni siya, magsugod ta sa verse 2. Busa mga tao nagahalad didto sa mga simbahanan diha sa walog, diha sa habog ng mga dapit. Gipakita ni Solomon ang iyang paghigugma sa Ginoo. Sa unsa nga pamaagi? Pinaagi sa pagtuman sa mga pagtulunan nga gibilin sa iyang amahan nga si David. Apan naghalad usab siya ug nagsunog og insinso didto sa mga simbahanan diha sa habog ng mga dapit. Ingon siya, gipakita ni King Solomon ang iyang paghigugma sa Ginoo. Sa unsa nga pamaagi, pinaagi sa iyang pagtuman sa tanang pagtulunan nga gibili ni King David nga iyang amahan igsoon. Kung unsa tong mga katikaran, mga pamaagi ni King David nga igisugo sa iya, mautoy iyang ginatuman, mautoy iyang ginabuhat ang pagtabang sa uban, ang pagpasalamat sa Ginoo, ang paghalad og mga manap aron makapahimuot sa Dios, iha nang gituman igsoon. Pero dili tanan. Praise God. Ato nang tunan ni Igsoon niya. Apan, kato siya, gipakita ni King Solomon ang iyang paghigugma ngadto sa Dios pinaagi sa pagtuman kung unsa ang kabilin ni King David para sa iya. Muna, ingon nga Kristohanon karon ni Igsoon, ingon nga magtotoo, gusto usab sa Dios nga ipakita nato ang atong paghigugma ngadto sa atong mga kaigsoonan, ngadto sa mga tao nagpalibot sa atoa. Tungod kay mauna ang makalipay, dako kay nga kalipay sa iyaha nga ikaw makabuhat niya na igsoon sa diha ang atong ipakita ang atong paghigugma pinaagi sa atong mga binuhatan. Praise God. Ikalima, ngayon siya, paningkamutan nato nga madugang ang mga hiyas sa atong pagtuo. Praise God. Ngayon kag paningkamutan, grabe no? Ikaw ang maningkamot. Pero ang pulong daydiri igsoon, dili lang kay ang gusto sa Ginoo, dili lang kay pagtuo lang ang ihang makita sa atong kinabuhi. Dili lang kay pagtuo lang nga mo yung kay Lord nagatuo man ko sa imo hagahad. But gusto sa Ginoo kung imong basahon ang 2 Pedro chapter 1 verse 3 hangtod sa 9, and siya giuluhan kini dinhi og gipili kita sa Dios nga mahimong iyang mga anak. Kay iya mang mga anak gusto sa Ginoo nga atong basahan, verse 3, ang gahong sa Dios naghatag ka nato sa tanan natong kinahanglanon sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong pag-ila kaniya nga nagtawag ka nato. Gitawag niya kita pinaagi sa iyang kahibulungang gahom. O pinaagi usab niini, gihatagan niya kita o bililhon gayud ng mga saad. Aron pinaagi niini ng mga saad, malikayan nato ang mga kailibgon din sa kalibutan nga makadaot ka nato o makaambit kita sa Dios non nga kinaya. Busa, paningkamuti gayud ninyo. Praise the Lord. Paningkamuti gayud ninyo nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Budi niya itong paningkamutan igsoon. Nga dili lang kay pagtuo ang naas sa atua, ang makita sa Dios sa atong kinabuhi, kung dili gusto usab sa Dios nga ang atong pagtuo aduna usay maayong pamatasan. Atong ipakita ang atong kinabuhi, atong ipakita ang maayong pamatasan. Kung aduna kay pagtuo sa Ginoo, gusto usab sa Dios nga makita sa atong kinabuhi naa tay maayong pamatasan. O gusto sa Ginoo usab nga sama sa atong ginatun-an nga mahimo tang maalamon. Mao man ni atong ginatun-an karon,
ug ang kaalam. Sa kaalam, ang pagpugong sa kaugalingon, gusto sa Dios nga kabalutan mo pugong sa tong kaugalingon, sa atong mga sinultian, sa atong mga binuhatan, sa atong mga pagbati, sa mga pag-ibog. Gusto sa Dios nga ato na kabalutan mo pugong niya na mga igsoon. Ug ang pagkamainantuson, sa pagkamainantuson, sa pagka-Dios nun. Sa pagka-Dios nun, ang paghigugma sa atong mga igsoon kang Kristo. Mga natong ginihisgutan, grabe ang pag ang karong igsoon ba, ang pulong sa Ginoo nagahisgot sa paghigugma sa atong mga kaigsuonan, paghigugma sa atong mga kaubanan, sa atong mga igsuon diha kang Kristo. Nga naman, dili gusto sa Dios nga magkatibuwag sa ang mga anak sa Dios. Dili gusto sa Dios nga ang pamilya sa Dios mga bungkag. Dili gusto sa Dios nga ang pamilya sa Dios manggiaway. Gusto sa Dios nga ang pamilya sa Dios magkahiusa. Kung tanaw nimo ang Acts igsoon, grabe ang ilahang kalipay, grabe ang ilahang kalinaw, grabe ang ilahang relasyon, hugot pasta ng hugot. Grabe ang kanang intimacy sa ilahang relasyon igsoon, walay nakabungkag tungod kay kanunay silang nakiguban, nagtinabangay sila, kipakita nila ang ilahang gugma igsoon. Ingon siya, ang pulong sa Dios sama sa tong tanang Sunday nga naggidagdag sa Ginoo adlaw-adlaw ang ihang gipili. Tinuod man gina igsoon naay mga tao nga nagpalibot sa tuang nga gipili sa Dios. Pero hangtod karon wala pa ni adto sa kamot sa Dios tungod kay ang kasagaran ilang ginatan-aw ang imong kinabuhi. Kung matinabangon ba ka? Kung dili ba ka kabalo mo pasagad sa imong isig tao? Muna ang gipangita nila karon igsoon. Muna ang gipangita, ang gihulat nila nga makakita sila niya nga klase nga pamilya. Ingon ang Dios, siya ang mudagdag sa tanan niyang pinili diha kaninyo. Sa diha nga makita sa Dios ang atuang relasyon nga adunay panaghiusa, adunay kalipay, adunay kalinaw bisan sa unsang bisan unsang mga panghitabo. Ang Dios igsoon mudagdag sa iyang mga pinili nga adto kanato. Nganong imong kanganong naadto man to sila sa uban nga namontay duol dire tungod kay igsoon kasagar sama sa kong ginaingon na nga ang ginatan-aw sa mga tao karon is ang bunga, dili ang imuhang pagtuo. Imong binuhatan, unsa man ang bunga? Ang imong binuhatan, maayo ba ka? Mutabang ba ka? Malumo ba ka? Mapinugnanon ba ka sa kaugalingon? Maayo ba imong pamatasan? Maalamon ba ka? May nantuson ba ka? Dios nun ba ka? Kabalo ba ka mahigugma sa imong sikatao? Muna ang ginapangita karon igsoon. Praise God. In verse 8 siya, kung kining tanan hiyas anaa ka ninyo ug nagadagaya, mapuslanon ang inyong mga binuhatan sa inyong pag-ila sa atong Ginoong Hesus Kristo. And siya, kung kining mga hiyasa naa na diha sa imuha, dili lang kay pagtuo lang, kundi kining mga hiyas nga gina istorya diri sa pulong sa Dios, mapuslanon ang imong mga maayong binuhatan tungod sa imong pag-ila sa atong Ginoong Hesus Kristo. And then verse 9, apan si bisan kinsa nga wala ni ining mga hiyasa, butas sa kamatuoran. Nalimtan niya nga gihinluan na siya sa Dios sa iyang mga sala kaniadto. Siguro igsoon, makaingon ka ba nga naaday tao nga mga inana nga walay hiyas, nga walay maayong pamatasan, walay kaalam, walay pagpugong sa kaugalingon, dili may nantuson, dili Dios nun, walay pagigugma sa mga kaigsuonan diha kang Kristo, walay pagpakita sa ilang gugma ngadto sa mga kaigsuonan. Ngayon siya, kining mga tawhana buta, nakalimot sila nga gilimpyuhan, gihinluan na sila sa Dios sa ilang mga sala kaniadto. Igsoon ang pulong sa Ginoo karon, nagadasig na usab kanato ug nagapahinumdum kanato nga igsoon ikaw gihinluan na ka sa Ginoo. Gimatarong na ka sa Ginoo sa imong mga sala. Matarong ka sa atubangan sa Ginoo. Ang pulong sa Dios nagadasig ka na to. Nga atong paningkamutan, ang mga hiyas nga ginaistorya sa pulong sa Ginoo, dili lang kay pagtuo lang. Kundi ligsoon, adunay mga bunga, nga buhat, mga maayong buhat sa atong kinabuhi. Kung gusto sa Ginoo. Ingon nga Kristohanon, ingon nga nakasabot sa grasya sa Dios, dili ta magpabilin nga nakalimot nga ginhinluan na dito sa Dios sa atong mga sala. Praise God. Hallelujah. Unsaon man nato pagpaningkamot, pagkabot sa mga hiyas? Okay.
Ngayon ka, Pastor, murag lisod man kayo namang ipang istorya nga magkaroon og maayong pamatasan, magkaroon og kaalam, pagpugong sa kaugalingon, pagkamainantuson, pagka-Diyos nun, o pagpakita sa atong gugma nga to sa uban. Lisod man kayo, Pastor, especially karong panahon na nga gutom. Wala kaayo source of income. Murag dili man siguro makaya, Pastor. Iksoon ang pulong sa Ginoo kung mo istorya gani siya, dili gid na mahimo nga dili na siya magapamuhat sa tong kinabuhi. Kung iya nang gina istorya, iksoon ang Dios daghan kay pamaagi para sa toa. Unsa may imong buhaton? I-rely nimo imong kinabuhi nga to kay Kristo. I-rely nimo ang imong kinabuhi nga to sa balaang espiritu nga moy mutabang sa imo nga mahimong maayo ang imong pamatasan, mahimong mapinugnanon ka, mahimong mahigugmaon ka sa uban. Ayan siya, kailangan lang nato. Unsa may kailangan nimo igsoon? Kailangan nimo i-apply ang pulong sa Ginoo. Kailangan nimo anaron ang imong kaugalingon. Kailangan nimo i-exercise ang mga hiyas nga gihatag sa Dios sa atoa. Kay kasagaran magud sa uban karon mas paspas ang social media. Mas paspas ang Facebook. Usahay makalimot sa pulong sa Ginoo tuwa na sa Facebook. Usahay makalimot sa pagtabang sa uban tungod kay ilang ginahuna-huna ang ilang kaugalingon. Basig mo kulangan ko, pumatabang ko sa uban. Igo ra ni sa ako ah. Unsaon na lang kung dugay pa ning maong pandemic, unsaon na lang ko. Igsoon ang Dios pag mutabang gani ka. Ingan siya sa pulong sa Ginoo atong last Sunday. Nga siya ang mutabang sa imo, siya ang mubalo sa imo. Kung iyon kag siya ang mubalo sa imo ha, siya ang mangitag pamaagi igsoon nga i-provide ang tanan nimong pagkinahanglan. Amen. Praise God. Ato lang anaron atong exercise ang atong kinabuhi sa pagbuhat sa maong mga hiyas. Kaya mo na ang makita sa mga tao nga wow, kada best ba ani nga church? Wow, kada best ba ani nga pamilya? Nganong malipayon man kay sila? Nganong abundant man kay sila? Nganong wala man sila nakutman? Nganong nagpadayon sila sa pag-alagad? Nganong nagpadayon sila sa pagsimba? Tungod kay igsoon, dili ka pasagdaan sa Ginoo. Unsa ba ang mahimo sa kaalam nga hika nato? Una, ang kaalam maghimo kanimo nga madaugan. Magmadaugon gyud kay igsoon. Ikaduha, ang kaalam maghimo kanimo nga malampuson. Maghimo kanimo nga adunahan. Praise God. Magmadaugon ka, magmalampuson ka, o ang kaalam igsoon maghimo kanimo nga adunahan. Hallelujah. Praise the Lord. Especially kung pangayoon nimo sa Ginoo ang kaalam nga langit noon, diha nimo makita ang mga panalangin sa Ginoo igsoon. Sama kang King Solomon. Unsa ba ang istorya ni King Solomon? Atong basahon. In sa unang mga hari, chapter 3, verse 4 to 15, ang pulong sa Dios mingan siya. Miyato si Haring Solomon sa Gibeon sa paghalad. Kaya tuwa dito ang nabantog ng mga simbahanan diha sa habog ng mga dapit. Naghalad siya dito og 1,000 ka mga halad nga sinunog. Pagkagabi, nagpakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa damgo. Muni igsoon ang panahon nga si King Solomon nangayo sa Ginoo. Gi-challenge siya sa Ginoo ba unsa ihang pangayoon sa Ginoo. Ayon siya dito, mihon ang Dios kaniya, sultihi ako kung unsay gusto mo nga ihatag ko kanimo. Mitubag si Solomon, gipakitaan mo og dakong kaayo ang akong amahan nga si David, ang imong alagad. Tungod kay nagmatinumanon ug nagmatinud-anon siya kanimo ug nagkinabuhi nga matarong ug maligdong. Ug unya padayon mong gipakita kaniya ang imong kaayo pinaagi sa paghatag kaniya ug usa ka anak nga mao ang mipuli kaniya ingon nga hari karon. In verse 7, o karon Ginoo nga akong Dios, ako ang nga imong alagad mao ang gipuli mo sa akong amahan nga si David ingon nga hari. Bisan tuod ug batan-on pa ako ug walay kasinatian. Ug karon ania ako nga imong alagad uban sa katauhan nga imong pinili. Hilabihan sila kadaghan, dili sila maihap. Busa unsa may gipangayo ni King Solomon igsoon? Ayon siya, busa atagi ako ug kaalam sa pagdumala sa imong katauhan ug sa kahibalo sa paghukom kung unsa ang maayo ug ang daotan. Kay kinsa may makahimo sa pagdumala ni ining imong katauhan nga labihan kadaghan. Nalipay ang Ginoo sa gipangayo ni Solomon.
Busa mingon ang Dios kaniya, tungod kay nangayo ka ug kaalam sa pagdumala sa akong katawhan ug wala ka mangayo ug taas nga kinabuhi, bahandi o ang kamatayon sa imong mga kaaway. Ingon siya. Igsoon ang sikreto day diha. Igsoon sa diha nga naa ka sa kamot sa Ginoo, sa diha nga naa ka sa Ginoo, igsoon is una, pangayoon nimo ang kaalam nga gikan sa Dios. Nga naman ay sa diha nga imong pangayoon ang kaalam nga gikan sa Dios, igsoon ang Dios ang ginatan-aw sa Dios atong kasing-kasing. Naghuna-huna siya nga kining kaalam nga iyang gipangayo alang sa kaayuhan sa iyang mga katawhan. Kung may kag-alang sa kaayuhan sa iyang mga katawhan, pasabot ana, dili lang kay sa sarili lang. Dili lang imong kaugalingon imong gihuna-huna, kung dili ang sa uban usab. Kung imong tanaw ng kinabuhi ni King Solomon, unsay gihatag sa Dios sa iya. In verse 12, ingon siya, ihatag ko kanimo ang imong gipangayo. Hatagan ko ikaw og kaalam og panabot nga wala gayod maangkon ni bisan kinsa. In siya gihatag sa Dios sa iha ang kaalam ug panabot nga wala gayud maangkon ni bisan kinsa. Praise God. Hallelujah. Kung imong tan-aon diha, walay si bisan kinsa nga nakaangkon sa kaalam nga gihatag sa Dios kang King Solomon. Bisan kan kinsa gikan sa gikan kaniadto ug hangtod sa panahon nga umaabot, hangtod matapos ang kalibutan, igsoon walay makakuha, walay makatupong sa kaalam nga gihatag sa Dios kang King Solomon matud pa sa pulong sa Dios. Ingon siya sa verse 13, siya hatagan ko usab ikaw sa wala mo pangayoa nga mao ang bahandi ug dungog aron walay hari nga makatupong kanimo sa tibuok mong kinabuhi. Praise God. Nga ang pangutan na igsoon, ngano ang Dios naghatag kang King Solomon og bahandi og dungog nga kaalam lang man og panabot ang iyang gipangayo? Igsoon mo ni siya ang sikreto. Sa diha nga moduol ka sa Ginoo and then gipangayo nimo ang iyang kaalam, imo gikinahanglan ang iyang kaalam alang sa kaayuhan sa iyang mga katawhan, igsoon, ang Dios kaya mo hatag sa imong bahandi og dungog nga naman? Tungod kay sa hunahuna sa Ginoo, kabalo na ka unsaon nimo paghandle ang bahandi nga iyang gihatag diha sa imuha. Kabalo siya nga dili masayang ang bahandi nga iyang gihatag nganha sa imuha. Muna igsoon, sa imong kinabuhi karon, sa atuang kinabuhi karon, kailangan nato ang kaalam sa Ginoo aron kita mahimong adunahan, aron kita magmalampuson, aron kita magmaalamon, aron kita magmalipayon. Ang kaalam sa Ginoo ang atong gikinhanglan, igsoon. Tungod kay kanang tanan, mauna ang source sa tanan nga imong gikinhanglan, pinaka the best, pinaka importante sa kinabuhi sa tao, ang kaalam nga gikan sa Dios. Hallelujah. And siya, kini nga mga butang gihatag kay King Solomon, walay makatupong sa kaiyaha si bisan kinsa nga hari sa tibuok niyang kinabuhi. Praise God. Hallelujah. O kung musunod ka lang sa akong mga pamaagi ug mutuman sa akong mga tulumanon ug mga sugo sama sa gihimo sa imong amahan nga si David, hatagan ko ikaw og taas nga kinabuhi. Igyon ba siya? Kung mutuman ka lang sa tanan akong mga tulumanon ug sugo, hatagan ko ikaw og taas nga kinabuhi, di ba? Ingon ko kaganina nga dili tanan nga sugo sa Ginoo ang natuman ni King Solomon. Kaya nga naman, kung natuman pa niya ang tanang katulumanon og sugo sa Ginoo, igsoon, mo-enjoy siya sa kinabuhi nga taas unta. Pero kung imong tanaan ang Biblia, namatay si King Solomon sa edad nga 53. Tungod kaya nga naman, wala niya natuman ang tanang tulumanon sa Dios o mga kasugoan sa Dios. Nga naman, unsa may nabuhat din ni King Solomon? Kung imong tanaw ang Biblia, igsoon, namatay siya sa 53 years old tungod kay nagabuhat siya og simbahan alang sa mga ribolto, alang sa mga Dios-Dios sa iyang mga asawa. Mode na ang hinungdan, igsoon, nga nung wala siya ning enjoy og taas nga kinabuhi tungod sa maong mga panghitabo sa kinabuhi. O sa verse 15 siya, nakamata si Solomon o nakaamgo siya nga nakiksulti ang Ginoo kaniya pinaagi sa damgo. Pagbalik ni Solomon sa Jerusalem, mitindog siya atubangan sa sulanan sa kasabutan sa Ginoo o naghalad o mga halad nga sinunog o mga halad alang sa imaong relasyon. Unya nagpakumbira siya alang sa tanan niyang mga opisyal.
Praise God. Mao dito ang mga sekreto diha igsoon sa pulong sa Ginoo. Og ang ikatulo, ang unsay mahimo sa kaalam nga higa nato, ang kaalam maghimo kanato nga malipayon. Kung imong tanawon sa Biblia igsoon, sa diha nga maangko nimo ang kaalam nga gikan sa Dios, magmalipayon jud ka. Ang pangutana na karon igsoon, kinsa ba ang atong gikinahanglan nga kaalam? Kay na specific nga tao diha igsoon nga mao ang kaalam nga kailangan natong atong maangkon sa atong kinabuhi aron ta magmalipayon, magmadaugon. Tungod kay dinhi sa kalibutan adunay duha ka kaalam nga atong pagapilian karon igsoon. Ang una, ang kalibutanon nga kaalam. Ang kalibutanon nga kaalam mo na ang mayon ka nga dire lang sa kalibutan, pagtuon dire sa kalibutan, pagtudlo nga naa sa kalibutan, dili biblikal. Kung imo tanaan ang Lucas chapter 12 verse 15 to 20, atong basahon siya. Unya misulti si Jesus sa mga tao, pagbantay kamo sa tanang matang sa pagkahakog. Kay ang tinuod nga pagkinabuhi dili diha sa kadaghan sa kabtangan. Unya misulti si Jesus kanila ni ini nga sambingay, mayo sa katao nga dunahan nga may yuta nga daghan gayod ang ani. Busa mingon siya sa iyang kaugalingon, unsa may akong himuon? Wala na ako'y kabutangan sa akong ani. Mayo patingali nga ipaguba ko ang akong mga budiga ug magpatukod ug mas dako pagayod. Ug didto ko ibutang ang akong mga ani ug mga kabtangan. Ug tungod kay daghan ang akong natigom alang sa umaabot ng mga tuig, magpahayahay na lang unya ako. Mukaon, muinom ug maglipay. Apan mingon ang Dios kaniya, buang-buang. Karong gabi'i, bawion ko kanimo ang imong kinabuhi. Busa kinsa man ang makapahimulo sa imong gitigom nga mga kabtangan. Ayon siya, ang kalibutan nga kaalam igsoon is sarili lang ang ginahuna-huna. Magpakabusog, mag-enjoy, dili kabalo mo tabang sa uban, dili kabalo mo pakaon sa uban. Sarili lang ang ginahuna igsoon, mo na ang kaalam nga kalibutanon. Apan ang kaalam nga langit noon igsoon mo ni siya. Sama sa kaalam ni King Solomon. Kabalo mo pakita sa iyang gugma. Sama sa itong gibasa kagayon na sa ito ang foundation text nga manggihatagon, matinabangon, mapaubsanon, Dios nun, mahigugmaon, mauna ang kaalam ng langit nun, igsoon. Praise God. Kinsa man ang kaalam ng langit nun? Kung mayroon kag kinsa, it means tao, di ba? Kung atong basahan ang 1 Korinto chapter 1 verse 24, ngayon siya. Apan sa mga tao nga gitawag sa Dios, Hudiyo man o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kung mayon kag si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios, si Kristo ang atong gikinahanglan igsoon. Sa diha kung wala si Kristo sa tuig igsoon, dili ka makaangkon sa tinuod nga kaalam nga langit nun. Mao ta tong gitun-an gyud na atong sundukon si Kristo tungod kay siya ang kaalam sa Dios. Kailangan nato si Kristo tungod kay siya ang kaalam, siya ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kung wala si Kristo igsoon, walay mahimo diri sa kalibutan. Kung wala si Kristo igsoon, dili ka mahimong manggialamon. Mao na sa tong kinabuhi karon, ingon nga naa diha kang Kristo. Atong sundugon ang kinabuhi ni Kristo. Atong paminawon kung unsa ang gipang istorya ni Kristo alang sa mga pinili, alang sa iyang bodies, alang sa iyang lawas nga mao kita iyang mga magtutuo. Amen. Sa dihang imong ginapaminaw o ginatuman ang maong kaalam, mahimo kang mubarog, taliwala sa mga dagkong uno sa kinabuhi, nga madaugon, malipayon. Makabarog ka, magpabilin kang mubarog sa dagko ng mga uno sa mabot sa kinabuhi. Ikson. Praise God. May mong tanahon ang Lucas chapter 6 verse 46 to 49. Ang pulong sa Dios morning tawag diri ang sambingay bahin sa duha ka tawo nga nagpatukod og balay. Ang siya, nganong nagatawag kamo kanako og Ginoo? Wala man kamo nagatuman sa gisulti ko kaninyo. Ipakita ko kaninyo kung unsa ang tawo nga nagaduol kanako, nagapaminaw og nagatuman sa akong gisulti. Sa diha nga nagapaminaw ka og nagatuman ka sa iyang gisulti igsoon. Ikaw ang tinuod nga tao nga midol sa Dios. Saan siya? Sama siya sa usa ka tao nga nagkalot og lawom ug nagtukod og balay diha sa pundasyon nga bato. Mibaha ang suba, miawas ang tubig ug midasmag sa mong balay apan wala matarog ang balay tungod kay lig-on ang iyang pundasyon.
Sa diha nga nagapaminaw ka kay Kristo Ikson, sa diha nga nagatuman ka sa unsa mga istorya, unsa mga pulong ni Kristo Ikson, sama ka usa, usa ka magtutukod og balay nga lig-on ang pundasyon. Kung bisag unsay mahitabo, dili ka maunsa. Apan ang tao nga naminaw sa akong isulti ug wala mo tuman ni ini, nahi sama sa tao nga nagtukod og balay nga walay lig-on nga pundasyon. Pagbaha sa suba, midasmag ang tubig sa balay, natumba kini og nabungkag. Ano ang kalainan, Ikson? Ang tao nga nagatuman, nagapaminaw kay Kristo, madaogon. Malipayon, mulahutay. Praise God. O kini nga kaalam nga mao si Kristo, Ikson, siya mao ang mutudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong. Siya ang mugiya kanato ingon nga naa diha sa grasya. Siya ang magpugong kanato sa pagkinabuhi nga matarong. Mupugong kanato nga dili makabuhat sa mga butang nga dili makapahimuot sa Ginoo. Ang Tito chapter 2 verse 12, ang pulong sa Dios nga ingon. O kini nga grasya nagatudlo kanato nga kinahanglan isalikway na nato ang pagkinabuhi nga dili Dios ngan. Kini nga grasya mao si Kristo Ikson nga naa sa tuwa. Mao ni atong gikinahanglan kung wala siya, wala tay mahimo. Siya ang atong kinahanglan aron makapadayon ta sa pagkinabuhi nga mahimong kahimutan sa Dios. Mahimong kahimutan sa tao, mahimong maayong paningingnan sa mga tao nagpalibot sa tuwa. Praise God. Hallelujah. Ang kinabuhi nga dili Dios nun og ang mga kalibutanon nga mga pangibog kinahanglan magkinabuhi kita dinhi ini kalibutan nga mahibalo mo timbang-timbang kung unsa ang maayo o dili. O kinahanglan nga matarong og Dios nun ang atong binuhatan. Amen. Mao na siya ang mga tao nga adunay kaalam nga mao si Kristo, ginaalaw si Kristo, ginapaminaw si Kristo, ginatuman o kung unsa ang kasuguan ni Kristo sa kinabuhi Ikson. Mao na ang mga tao nga madaugon, malipayon. Praise God. Ang Ephesians chapter 1 verse 16 to 23 nagayon siya da. Dako gayod ang akong pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. O giampo ko kamo kanunay, giampo ko ngadto sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, amahan nga makagahom nga Espiritu Santo mohatag kaninyo sa kaalam ug magpadayag kaninyo sa kamatuoran mahitungod sa Dios aron mailhan gayud ninyo siya. Giampo ko usab nga lamdagan niya ang inyong hunahuna aron masayra ninyo kun unsa ang atong paglaom sa iyang pagtawag kanato nga mahimong iyang mga anak. O karon masayran usab ninyo kung unsa kadako ang kamaayo sa panulundon nga iyang gisaad alang sa iyang mga katawhan. Giampo ko usab nga masayran ninyo ang dili matupngan nga gahom sa Dios alang kaninyo nga nagatuo kaniya. Kini nga gahom mao usab ang gahom nga iyang gigamit sa pagbanha o pagpalingkod kang Kristo diha sa iyang tuong dapit dito sa langit. Busa ana ubos sa gahom ni Kristo ang tanan nga may gahom sa pagdumala sa pagpangulo. Ang katungdanan nga ihatag kang Kristo dili gyud matupngan karon ubisan pa sa umaabot. Gipailalom sa Dios ang tanan sa gahom ni Kristo ug gihimo niya siya nga pangulo sa tanan aron matabangan niya ang mga tumutuo. Nga mao ang iyang lawas ang kahingpitan niya nga mao usab ang naghingpit sa tanan. Ang tanan Ikson na sa ilalom sa gahom ni Kristo. Ang tanan na sa ilalom sa kaalam nga mao si Kristo. O kining tanan Ikson gibuhat ni Kristo alang sa kahingpitan sa iyang lawas nga mao kita nga church, kita nga nagatuo diha kaniya. Gibuhat ni Kristo ang tanan aron ikaw ug ako mahimong hingpit. Aron ikaw ug ako mahimong magmadaogon. Mahimong iyaha. Praise God. Ang kagustuhan sa Dios sa imong kinabuhi o kagustuhan niya nga iyang pagabuhaton sa atong kinabuhi Ikson is gusto sa Ginoo nga ipakita sa imo kung unsa siya kamaayo sa imong kinabuhi. Buhaton sa Ginoo kung unsa ang gusto niyang mahitabo sa imong kinabuhi tungod kang Kristo. Kaniya to mayong kang alisod man ang kinabuhi, wala koy paglaom, dili murabag wala gyoy unsa ba, walay maayong padulngan ang akong kinabuhi Ikson. Pero karon sa diha nga naa si Kristo sa imo, magmadaogon ka, malipayon ka. And siya in Hebrews chapter 13 verse 21, hinaot nga ihatag sa Dios kaninyo ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan. Kinahanglanon aron mahimo ninyo ang iyang kabubuton ug hinaot nga pinagi kay Hesus Kristo, buhaton niya kanato ang iyang gusto. Daigo nato siya sa walay katapusan. Amen. Praise God. Mao na ang pagbuhaton sa Ginoo. Ang atong paghago sa pag-exercise sa mga hiyas nga gikan sa Ginoo
o pagbuhat sa giilang nga maayo sa atubangan sa tao o ngadto sa Dios. Kanang tanan igsoon dili mamahimong kawang alang sa atong kinabuhi. Tud kay kanang tanan adunay ganti nga giandam ang Dios. Sa imong paghago, pagpaningkamot, sa pag buhat sa mga hiyas, pag-exercise sa mga hiyas nga gina istorya sa pulong sa Ginoo igsoon. Kanang tanan ang imong pagpakita sa imong gugma ngadto sa imong isika tao tungod sa grasya sa Dios. Kanang tanan igsoon dili na kawang sa mata sa Ginoo. Kaya ang unang Korinto chapter 15 verse 58 nagayon siya diha. Busa mga hinigugma ko nga mga igsoon kang Kristo. Pagpakalig-on kamo og dili gayud matarog sa inyong pagtuo. Pag makugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga may kapuslanan gayud ang inyong mga paghago alang sa Ginoo. Tanan nimo gibuhat igsoon alang sa kaayuhan sa imong isika tao, pagtabang sa imong isika tao nga nagutmang pagpainom sa mga tao nga gihaw, sa pagsinina sa mga hubo, sa tanan nimo gibuhat igsoon nga pagtabang sa imong isika tao, sa imong kaugalingon sa imong pamilya, sa tanang nagpalibot sa imong sa pagpakita sa imong pamaayong pamatasan, sa imong pagkamapinugnanon igsoon, sa imong pagka-Dios no, sa pagkamaalamon igsoon, kanang tanan. Umingon man ka nga balaod na makaya na, Pastor. Kanang tanan, igsoon, mabuhat na nimo tungod lang sa grasya sa Ginoo. O kanang tanan, dili makawang. Bisan ang imong pagpaningkamot, igsoon, dili na siya makawang. Kaya si Apostol Pablo, yan siya, grabe ang akong pagpaningkamot, makabuot ko lang si Kristo. Tungod kay iyang gihunahon na, igsoon, si Kristo. Ibuhat niya ang tanan, gipakawalay, bili niya ang iyang kinabuhi din sa kalibutan, maangkon lang niya si Kristo. Ang pulong sa Ginoo, igsoon, nagadasig na usab ka na to, nga atong sundon si Kristo. Atong tinguhaon sa kinabuhi nga si Kristo ang magahari sa atong kinasuluran. Atong i-exercise sa atong kaugalingon ang mga hiyas ng ginaistorya sa pulong si Ginoo. Ang gusto sa Dios, magpabilin ka diha sa iya. Ang gusto sa Dios, ipakita nato ang atong paghigugma sa uban. Kaya ang pagpakita sa gugma sa uban, igsoon, ang pagtabang sa uban, usa ka na kapamaagi nga imong gina-exercise ang kaalam sa Dios nga naa nga hika nato. Amen. Praise God. O mag-aampo ta amahan namo nga langit nun. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pulong nga kanunay nagapahinumdum ka namo. O salamat amahan. Kini dili mo labay nga kawang sa mong kinabuhi kun dili mo mahimo namo ni nga gabayan sa mong pagpangalagad samtang kami nagapaabot diha kanimo. O Lord, ikaw magasilyo ni ini dili makuha sa kaaway. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Okay, amen. Praise God. Kung magapadayon ta igsoon natutas sa atong communion. Kung isa atong ready, ibayaw nato ang bread. Sa gabi nga gibudhian si Jesus, mikuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini pikas-pikas. O yang gihatag siya mga tinun ang nagmingan siya. Kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga moy nagantos alang kaninyo buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa tanan. Salamat sa imong pagantos dito sa cross. That by your stripes we are healed. Salamat Lord, madaugon ka. So are we. Malipayon ka, so are we. Walay kahadlok sa mga balatian, so are we. Walay kahadlok sa kaaway, so are we. We honor you in Jesus' name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na itong kupa. So sa mga gabi ng gabudihan sa Jesus, mikawa sa kupa. Nagpasalamat sa si Dios, ug iya kining gihatag siya matinon nga nagmingon siya. Kini nga kupa ang isimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kobinante nga walay katapusan. Buhata kini lang sa paghandom kanako. Kaya sa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimatala ang kamatayan ni Kristo. Hangtod sa kahangturan. Lord Jesus, salamat Lord. Kini nga wine nga nagsimbolo sa imong dugo. Among imong giula dito sa krus sa Kalbaryo alang sa among kaayuhan. Alang sa mong kapasayloan, ano kami napasaylo sa among mga sala, gikan sa among pagkabata, karon o kahangtod sa mubalik ka. O salamat, Lord. O diya sa among dugo, nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin na lang sa mong katawahan. That's why karong gabi una, God, among ginaklaim sa among kinabuhi, among ma-enjoy, kung unsa ang alang para sa mo, God. We honor you.
In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Amahan, salamat Lord sa kadaugan, sa kalampusan, sa mong buluhaton. Salamat yad sa mga katawahan. Kamaga panalangin kanila. Salamat Lord sa mga pulong. Nga mo'y mahimo nilang gabay sa matag-adlaw sa ilang kinabuhi. Salamat Amahan, even ang pamilya sa inyo covenant in Christ. Uban sa pagdumalat ni Pastor ni Rod Kietson, Kristeryan ni God, salamat kinyo sa iyong pagpakiguban sa ilaha. Salamat sa iyong pagtabang kanila, Holy Spirit. Salamat sa iyong pagtudlo kanila ang unsay angay nga buhaton alang sa kaayuhan sa pamilya sa inyo covenant in Christ. Salamat kinyo sa tanang miyembro, pamilya sa inyo covenant in Christ at sa saingan sa tanang nagpalibot, Lord. Sa mga katawhan, sa mga katawhan God, sa music team, children's ministry, sa youth ministry God. Salamat Ginoo sa imong kanunay nga pagpamuhat, pagpanalangin sa ilang mga kinabuhi. Salamat sa imong pagpakiguban kanila God. Salamat Lord sa mga loved ones, sa mga ginikanan, sa mga paumangkon, sa mga bayaw, sa tanan Lord nga nagsubaybay niini God. Salamat Ginoo sa imong pagcomfort kanila, pagpanalangin kanila. Salamat God sa kanunay nga pagdasig. Salamat Holy Spirit sa imong pagtudlo kanila. Salamat Lord, I declare blessings upon blessings, favor upon favor sa mga tao nga nakadungog sa akong tingog, sa tao nga nagasubaybay ini nga mabuluhaton. Ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios makiguban kaninyo. Salamat Amahan, even ang nasod sa Israel Lord. I declare blessings, salvation, shalom in the mighty name of Jesus. Ang nasod sa Pilipinas Lord, we declare blessings, salvation, shalom. Even our President Father, salamat God sa pag-iya sa iya, pagtabang sa iya, ang pagprotekta sa iya, salvation Lord, sa tibok pamilya God, even sa Mayor God, na diri sa Davao, salamat Ginoo sa pagpakiguban kanya, pagtabang sa iyang kinabuhi, pagprotekta sa iya God, salamat Ginoo sa kaluwasan Lord, imo siyang dadon diha sa imong kamot God, imong ipakita kanya God kung unsa ka kamaayo, nga Dios, Lord, kabalumi God, nga dili nimo siya pasagdan sa mga frontliners. Salamat sa pag-iya sa ila pagtabang. O Lord, imo ipakita sa mga katawhan God kung unsa ka kamaayo, kung unsa ka kamahigugmaon sa matag usa God. Salamat Lord sa tanan sa imong pagabuhaton God. Lord, we honor you. O karon ang Dios mismo og atong Amahan og kang Ginoong Hesukristo mo magagiya kaninyo. Ang Dios maghimo kaninyo nga magauswag diha sa gugma ngadto sa matag usa ug ngadto sa tanang mga tawo. Og sa katapusan ang Dios maghimo kaninyo nga walay kasaway sa pagkabalaan at tubangan sa Dios og sa paglao magpuno kaninyo sa tanang kalinaw kalipay o kalinaw diha sa inyong pagtuo aron magpuno kamo sa paglaom pinagi sa bilang espiritu ang Dios magapreserba kaninyo sa tanang dautan ang Dios magapreserba sa inyong kalag ang Dios magapreserba sa inyong pagawas o sa inyong pagsulod gikan karon og hangtod sa walay katapusan o ngadto kaniya kaya mahawi kaninyo gikan sa pagkahulog o kaya nga modala kanato nga walay hugaw o walay sala diha sa presensya sa iyang himaya. Uban ang nag-apaw-apaw nga kalipay kaniya ug wala nay laing Dios ug manluluwas ang himaya ang kahalangdon kagamhanan ug gahom gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen ug amen ang Dios magapanalangin kanatong tanan ug hangtod sa sunog higayon ug madlawas sa atong gathering sa church makita-kita ta alas 9 sa buntag. Ang Dios magapanalangin. Bye-bye. Ingat, God bless.